Ursa man ni? Dili man ni pusil. Duaan man ni. Nya. Mani mo tapos na niya. Tara na. Di na ta mahadlok kay wala na sila bala. Ngano kay palo magabus nga wala na bala? Karon pa magka-apil. Naam na script. Ana din na. Una bos kay sugay ko ginagot ani. Kamu sa dito bos. Sige, ikaw. Sapay lain dia. Agay. Kinsa pay na ilain di hangkusgan. Dasmag. Ako. Pagkaway mga klaro ng mga kontra ha. Napailain dia. Sige. Impas giniron si Odette. Bawa diha. Gila apa ini kan ya? Karon lagi ni Odette. Ay. Makatilaw mo sa akong kapangis. Sibyo. Karong higayon na. Mamatay ka na gyud. Agad ka Sibyo! Ano nga kuman? May kami nagtila sa imong kutsilyo! Karon ka Sibyo. Ha! On. Ayaw ka ulit. Imong gikuha ang akong uyab. Unsa iyab? Wa ko magkuha sa imong uyab. Atiwason ka ni! Asa akong uyab? Wala ko kahibaw. Uso! Wala lagi ko kahibaw. Tugani ko! Asa akong uyab? Kinaada kay uyab. Waman de tinuoy ko uyab! Waman de tinuoy ko uyab! Waman de tinuoy ko uyab! Uyab ba ka? Wa man day ko uyab. Pirti naman akong bunuga. Karon mo pa matiyan mo. Ha? Ha? Ha?
Hi guys, naday may shout out no. So shout out day MCR Viners. Oh, daghang kayong salamat. Daghang salamat sa mga nag-subscribe sa among videos. So kung ganahan mong magpa shout out, just comment down below and click like and hit the notification bell para updated mo sa mga videos. Daghang salamat.